Gusto man sa City Hall nga pabalikod pagtinda ang mga sidewalk vendors apan dili na mahimo tungod kay final na ang hukom sa DILG nga hawanan gyud ang kadalanan sa mga road obstruction. Ano ang report? Dati gayon yun ang meeting tali sa mga vendors o representante sa City Hall nunod sa ipasalig sa mayor nga makapadayon sila sa ilang panginabuhi. Giklaro ni Raquel Arce ang Pangulo sa probe nga tagan og relocation sa syudad ang mga displaced vendors. Apan wa kini magpasabot nga makabalik sila sa daplin sa kalsada. Suma ni Arce nga adunay tulo ka dagkong kalsada ug laing mga minor roads sa syudad nga dili na gyud pabalikan sa mga vendors. Naglakip kini sa Dan Colon, Osmeña Boulevard ug sa Inbacalso Avenue. Kanang Colon and Osmeña Boulevard, ang DILG gyud mo ni made mention anang mga dalana. So mo magunay landmark sa Cebu City. Dingon gani gyud si Yusek Densing nga usa lang or duha lang kada ang akong adtuan. If Colon and Osmeña Boulevard is clear, so there's no reason you cannot clear the entire road of Cebu City. Gawa sa tabo sa Banay, apil usab ang If Gonzales Street nga himuong relocation. Pangitaan usab sila og pwesto sa 11 ka mga merkado sa Dakbayan. Sa the general public sad, ang ako sang hangyo is dili lang nato kanang diretsada or dali-dalion. Taga hinaot nga tagaan ninyo enough time ang city government, ang gobyerno nga makapahaluna sa ubang mga vendors haron ma-clear na gyud then adto ta. Samtang mga vendors malaumon gihapon nga makabalik sa pagpaninda sa ilang kanhi pwesto. Ayaw lang sa suruy kay unsa may among ipakaon sa among pamilya. Hangyo lang jud mi nga ibalik mi sa among lugar nga naandan kay dili na baya ingon nga nakasagabal jud mi. Naglaom jud mi. Kay maora man gyud taw na among panginabuhian. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.